Tradisyon na sa simbahan ang paghatag og school supplies ug pagkaon sa mga bata sa pagtapos na sa Flores de Mayo. Apan taliwas magpatuman sa stay at home sa mga bata, nakahimo gihapon og apod-apod ang usa ka parokya nga nahimutan sa lungsod sa Minglanilla subay gihapon sa quarantine protocol. Ang report ni Femari Dumabok. Gawas nga nahinayon gihapon ang naandang catechism class sa Parokya de Virgen Remedio sa gindaruhan sa lungsod sa Minglanilla, pinagi sa online. Nahimong mabuluko ng pagtapos niini kay nakapod-apod gihapon ang mga youth ug mga school supplies sa balay-balay sa mga misalmos sa online catechism. May mga pagkaon usab silang gihatag sa mga kabus nga kabataan aron ila gihapong mabatyagan ang kalipay sa pagtapos sa Flores de Mayo. Pag-drawing mo day. Imbis ba ang kang cellphone may duan lipay kasi mag-drawing ayahay. Nahimo kining posible tungod sa mga donor sa ilang lungsod ug sa ubang dapit. We are so blessed kay nakapadayon gihapon ta sa pag-spread og good news through online catechesis. Despite aning panahona nga puno og kaguol, kahingawa ug puno og kabalaka. Sa gi-livestream nga santos nga misa sa pagtapos sa Flores de Mayo, gimugatan sa Cora Paroko nga angayang ipadayon ang pagpangalagad ngadto sa katawhan bisan unsa pa ang sitwasyon. This is the powerful example sent to us na ihatag ka nato ni Maria to serve and not to be served. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.